Dulan sa 10 milyones pesos nga balor sa gituohang shabu ang nasakmit sa gipahigayon nga joint drug bypass operation sa Cagayan de Oro City Police Office sa Zone 6 Puerto Cagayan de Oro City ni atong Hunyo 29, 2024. Nasikop sa operasyon silang alias John, 39 anyos, residente sa Trinitas, Bugo, Cagayan de Oro ug alias Kim, 27 anyos, residente sa Luz Banson, Hasaan, Misamis Oriental. Nasubay sa kapulisan nga si alias John, usa ka kanhing pulis nga nadismiss sa serbisyo ni atong tuig 2017. Ikaupat ka higayon nga nadakpan ang mga suspetsado sa susamang kaso. Gibutyag sa kapulisan nga ang modo sa mga suspect naglakip sa pagbilin og mga pakete sa ilegal nga drogas diha sa dalan, pagkuha og mga hulagway niini og ipadala ngadto sa mga kliyente pinaagi sa Facebook Messenger aron ila kining kuhaon. 9.8 million pesos ang kantidad sa gituohang shabu ang nasakmit sa mga otoridad. Kasong paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon sa mga suspect. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines. Stay safe.